Ang piyesta, og bulahang Biyernes kaninyong tanan. Tinud-anay gayud ang Dios sa iyahang giingon nga kung kita magpabilin sa iyang gugma og mutuman sa iyang sugo sa gugma, ihatag sa amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan, mao nay giingon ni Jesus. Og nakita nato na pamatud-an karon dinhi sa buhat sa mga apostoles atong pagbasa nga diin ang luna nga diin mao luna ni Judas karon aduna nay gitawag natog ni puli nga mao si Matthias. Nga makaingon kita ngang Dios pinaagi sa iyang pagpakabana. Aduna gayoy gitawag natog pagsanong o pagtubag sa panginahanglan. Nga mo ni mga igsoon ka ni Kristo, sayod kita, nga makaingon kita nga, lisod manggayod kaayo, mangita og ikapuli, lisod kaayo, nga ilisan ang gitawag natog mga kinaiya, kay sayod ko nga nabi mga Judas atong kasing-kasing, daghang mga Judases. Ngamon ay mangayi kita sa Ginoo kung diha kita sa iyang gugma o nagmasinugtanon kita, wala gayoy gitawag nato pagdili sa Ginoo kung unsa may atong pangayoon. Ngamon na musalig kita, kay mato din sa Salmo Responsorio, hatagan siya sa Ginoo o sa kalingkuranan o ban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Ang pagpili sa posisyon kay ihatag ka nato sa Ginoo, ang luna kay matag-usa ka nato, aduna magayoy luna diha sa atong katilingban, luna diha sa atong simbahan, ug luna diha sa gitawag natog kinabuhing dayon. Magmasinugtanon lamang kita, mutuo lamang kita sa at isa iyahang mga saad o kita usab maningkamot sa pagpuyo sa atong kinabuhi, isip mga pinili, isip na higugma sa usag-usa og magpabilin diha sa iyang gugma aron ang ato nga gipangandoy nga kalipay maangkon gayod nato og makompleto kini pinaagi kang Hesus nga naghatag kanatog agianan nga kitang tanan magmalipayon diha sa pagsunod sa balaod sa gugma. Amen. Hala, pangayo na mo kung unsa inyong pangayoon sa Dios. Manindog palihog.